RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jinjin, 28 anyos. Nagpuyo sa San Remigio ug kasamtangang nagpuyo karon sa syudad. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Moadto kag Cebu? O, ma. Pero nak, mamay kay kaila dito. Ma, ay kabalakan ako. Good, dako naman ko. Kaya naman ako ang akong kaugalingon. Sigurado ka? O, lagi, ma. Panahon na sad nga ako mabawas ninyong papa. Jinjin, anak. Naamang ko'y nakita nga daghang job posting dito. Ato lang ko dito mga pagtrabaho sa Cebu, ma. Nahala, sige. Pag-amping dito, ha? Panawag ba yung damo din, eh? O, ma. Linya lang da, miss. Mo ni linya para sa interview. Murag, mo na last na linya ay. Salamat, miss. O, isa pa yan. Maayo ang tagmadawat ko, eh. Gabiing dako na. Miss, Oh, nang-apply po ka din eh? oo. Oh, sir. Naguhat lang ko sa resulta. Ay, parehas na ito, oy. Tuod ako di si Gwen. Ayaw lang pag-share na ko, eh. Gwen na lang. Manay kasagaran itawag sa ako mga friends na ako. Sige. Sige, Gwen. Oh, salamat, ha. Ikaw, ano siya pangani mo? Jinjin. Ay, Jen. Amiga na ta, ha? Sige ba? Ay, salamat in taon, oy.
Parehas ng duha nga nakapasar. Lagi, nalipay kaayo ko, Gwen. Ako sad, ho? Tuday, asa man kang pauli ron? Ang tinuod, pabitaw ko kay Bao. First time ni nako dinhi sa Cebu. O pag-abot gid ako dinhi, nangita din kog trabaho. Ay, mao ba? Adto lang kakasa akong giabangan. Nama ko'y bakanting kwarto didto. Ha? Ayaw kabala ka, uy. Dili ko daw tang tao. Dili siya ti kahilabtan, no? Kaya parehas na nga babae. Ikaw, Gwen. Gabi naman kung kaayo, good. Tingali kung siya niya mahitabo ni mo nga. Wa man di ay kay kaila din, hi. Kuan, may mo ra? Okay ra ni? Okay ra lagi. Konsensya pa na ako kung si Bako doon ay daw ta mahitabo ni mo. Kay kita mo ilas ka nagkuyog. Sige, Gwen. Wow. Salamat. O sa kay maayok kung anhin na lang ka na ako. Mag-usa na lang ta og boarding house ba? O nya, mag-share na lang ta sa bill aron nga, kuan. Dili kayo bugat na ako ba? Nya, dili sa kay bugat nimo? Okay ra ni mo? Uy, okay ra kayo, uy. Kana pa makasave ko. Nya, di naman sa kama problema kay gamay naman lang ka og kanang gikinahanglan nga paliton nga mga butang dinhi kay halos naa naman tanan dinhi. Pagamito naman ti kanining ako mga butang nga napalit na ako. Sige, Gwen. Okay ra pud na ako. Salamat kaayo, ha? Uy, isa pa yan. Gabiin naman di ay. Ay, salamat in taon. Kalami sa akong tuog. Pait yun ni, basta graveyard shift kay mabali na. Ang buntag, may gabi Ni ang gabi din ni, may buntag na to. Gawas ko din sa kwarto. Mingita og kaon. Gutom naman. Oh, Hi, miss. Hi, Day! Hi, Jen! Mata na deka? oh, Gwen. Kauna. Nagluto kong panihapon. Nagyapilan na natin ka. Uya, human, magtagay ta. Ako na ining mga friends, oy. Ako mga friends, ay laki buong, ha? Yun, ano gini din, basta Saturday night. Magtagay mi din, hi. Ha? Nasyak gid ko sa dihang niingon ang kauban akong bayot. Nga every Saturday night, magtagay ko no sila sa boarding house. Pag-una, abi na ko binuang ra. Pero kadugayan, kada Sabado naman yun di ay. Ug ang nakapait, kay dili ko makabalibad kay makainom ang ko og apil. Og dito ko nakaton og sugod og inom. Onya, Kumusta naman ka diha? okay ra ma. Ay, today ma. Ako nang napada ang kwarta para puno-puno ninyo sa gasto diha. Salamat na ka. Oy, sa payan ma. Naunsa ka? Mura man kag hubog na kainom ka? Ha? Wa ma, oy. Lagi. Ay pag inom-inom diha, ha? Ubay ka maanad, ana. Oh, ma. Ay, kabala ka. Sige na. Pag-amping diha, kay napakoy buhaton dire. Okay, sige ma. Amping sad mo diha. Dili ka mo ba namo ron? Ay, pas lang sa ko, Gwen.
Straight naman gud ang atong inom rong nangaging simana. Sige, day, nala. Ikaw na lang yung bahala din sa boarding house, ha? O sige, may isa pa yan, day. La, ngano maning akong nauwi? Mura mag naminod. Masahian ko ni Be. Dungan lang natas trabahoan na. Maglakaw lang ta. Taas pa mang oras. Dili bitaw kay nalayo nga atong trabahoan gikan dinhi sa atong gipuy-an. Sa manoy, humala ka di, ha? Oo, man ako, day. Okay, tana. Dili man gid ko hilig og inom, Gwen. Maong dili kay kumuuban ninyo. Mao di ay. Pero, mo naman lagi ka kung naatas bay. Oo. Kay maikog man sad ko nga mo balibad. Respeto na lang pud sa imong mga friends. Ay, Uy! Ay! Diyos ko! Galo ka? nausa man ko, uy. Tinikalit man lang Gigi. kong kalupog. Okay na ka? Okay ra. Sige, padayon tag paglakaw kay tingalit malit, ta. Nga naman uy. Dili man ko makatulog. Lami man kaayong inato ning tiil na ako. Ay. Maminaw lang ko music, be. Ran makatulog ko. Maayo gani kinakatog na ko. Lano, bago pa gani kong nakamata. Murasad kong kapoy akong lawas. Mangita kog lingaw ron kay day off na ako. Mabarog na ko, be, para pasingot sa be. Aray! Agay, sakit man akong tuhod. Agay, nga naman ni. Dili man ko makabarog. Ay, salamat, Day Gwen. Uy, sa pa yan, uy. Kining, waka kay iron deficiency? Ha? Pag-check up ko no yads. Libre na bitaw sa atong kumpanya. Day. Sa tinuod lang, talawan gyud kog doktor, mao dili ko gusto nga magpa-check up kay basin ingnon ko nga naagid ko'y sakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nga naman nakabantay kong sukad lang nga nakaton kog inom og mga makahubog. Dinhi naman nang gawas ang akong mga gipamati. Tungod ka ni sa mga alcohol drinks nga akong giinom. Ikaduhang pangutana. Usahay, maminhod akong naong, ingon man ang akong tiil, bisan kung naghigda lang ko. Unsa ba hinungdan ani? Kuwang lang ka kog vitamin sa akong lawas, mong permi kong maminhod. Ikatulong pangutana. Nga naman sad nga bisan og bago po kong mata,
Pero murag kapoy man gihapon ang akong lawas. Usahay sad, dili ko makasabot. Nganong lami kaayo ikilaw og ice. Normal ka ni? Ikaw pat og katapusang pangutana. Dunay higayon nga malupog ko. Pero kung ipahuway lang nako kadiyot, maulian na masadayon siya in taod-taod. Posible ka na ako'y iron deficiency? Kung doon naman, sa kaliwat ba ni o sa akong lifestyle? Unsa may angay kong likayan o unsa mga pagkauna ang kinahanglan na kong kaunon? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jinjin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede niyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direktamente ba rin sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw mao kini nga worrying is like paying a debt you don't owe. Kano gud ta magsita ginuktok aning mga problema nga labi nag mga problema sa bang tao. Ayaw na lang po nung balingan ng mga problema, mga parinte, oy. Pwede na kang mutabang, pero let them solve their problem. You cannot give something which you don't have. Kaya taga mangitag yung kag-uras para mutabang niya. Hasta ikaw, wala kay uras para si mong kugalingon. Di na maayo, oy. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si kinsa ba to? Si Jinjin, no? 28 years old, nagpuyo sa San Remigio. Pero sa pagkakaroon niya siya sa dakbayan sa Subo. Punto medikal ang problema ni Jinjin, no? Umasa na bati na to ganyan sa drama. Kisa may mataga San Remigio akong kailam. Nagwa man siguro. Ako din pasalamatan ng mga Sisters Chicharon. Alamat kay ma'am sa inyong pakapin. Diya sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Tami kayong chicharon, no? So ganahan mo mukaon og nindot nga chicharon, no? Diha sa Sisters o The Sisters Special Chicharon da sa Bulinawan, Karkar. So disemistro to Abit og Midger Blanco diha sa Ginhulngan og ni Jaime Serupil sa Ginhulngan City. Gikan kini ni akong kauban diri sa Binjit Tanggihan, no? Yan ang gipa ug mga taga Inupakan Liti, no? Mga Didasi ug mga Rubli family, si Tony ug si Uloy. Musta naman ug mga taga Pilar Bohol, no? Trixie Claire Baay Balili, mayong pagpaminaw. O mga taga Kabadyangan, pero may gunan akong i-greet ng mga persilingan ni Brad Pipi Paradyang, no? Si Freddy ug Duming Kabatingan, Norma Paradyang, yung mga mama ni Honorable Councilor Trisi Tan. Okay, mga taga San Fernando, Cebu, mga taga Lantawan. Musta naman dito nga kung nakailada sa Lantawan. Mga taga Lawaan, Talisay City, mga Baraga family, mayong pagpaminaw. Okay, so din na lang na ako po na naghanon kay mawaan na ko yung oras sa pagtambag din problema ni Kuan. Ito na to, GC. Punto medikal ang problema ni GC. GC? Sorry, Jinjin, Jinjin. Jinjin, nung unang pangutana ni Jinjin. Nga naman ni, makabantay kong sukad lang nga nakat-on kog inom ug mga makahubog. Dinhi naman nim ng gawas akong mga gipamati. Tungod kaha ni sa mga alcohol drinks nga akong giinom. Bata pa man is GC. Unsa may makuha nimo kung mainom kag alcoholic drink? Binagdaghan kayo kada adlaw gyud ka murag mahilo ang imong atay. So mao bitaw nang uban nga mainom og mga alcoholic, mo take ni sila mga protection nga mga vitamins, B-complex, ay mga ipang commercialize diha nga protection sa atay. Kaya na mangud na ma-process o makakwan. Inunta kung sa makina pa ma-purify
masala ang alcoholic na sa atong lawas sa atay. Mo nang kanang uban nga perming rong magkuan na Jinjin, no? Perming mag inom og alcoholic drinks, mag-develop ni sila fatty liver, ya mo progress nga to sa liver cirrhosis. Simbako lang mo gabi gyud kayo, liver kanang mga hepatoma, no? Grabe na gid kayo na maobserbahan niyo nga mudako ang tiyan, mag-ascites. Ascites is a medical term which means presence of fluid in the abdominal area. Ya, mayelo ang kalimutaw, mayelo ang panit, tumanay mga tilimad o nga na kay sakit sa atay, no? Kaduhang concern, usahay maminhod ang akong naong, ingon man ang akong tiil, bisan kung maghigda lang ko. Unsa may hinungdan ani, kulang lang ka kog vitamin sa lawas, maong pirmi kong maminhod. Yeah, posible. Other than that, kulang ka og exercise. Kinahanglan kita may exercise, may flex diri. Bago lang gani ko, nagkat ko na ko aning pickle, sprinkle ball. Sa matingan na to, gidulaan ako kay di na mo ko makadagan sa lawn tennis, hinay na gid akong panuhod, sprinkle ball. Tingan na to, nagpatutor ko, ay bayapod. Makatabang sa imong mga joints nga move, no? Kay kinibong nga tong mga muscles, kinahanglan po ni siyang gamiton, otherwise, natay gitawag og muscle atrophy due to misuse or no use. Kinahanglan nga imo sa gining gamiton imong atong mga muscles sa tiil, kamot, baba tanang parte sa lawas para nga makuha ni siya. Dili mag-atrophy, dili mo gamay, wa na'y gamit, no? So, na ang kuhan. Boy, you take also supplementary vitamins, okay? Sunod nga pangutana, ngano man sad nga bisan bag-o pa kong mata pero murag kapoy man gihapon na kong lawas. Usahay sa dili ko makasabot nganong lami kaayo ikilaw og ice. Normal ba ka ni? Okay raman sa nang ice kung init kayo pero ako ika-advise nga before you go to bed, you avoid mga bugnaw. Kay maka negative ang effect sa atong lawas aning mga bugnaw-bugnaw. I rather suggest nga before going to bed mo inom kag lukewarm water, no? Something hot kay para nga dili mabarahan ang daloy sa dugo sa atong mga blood vessels, no? O kining ingon nimo nga kapoy tungod ni kay siguro po kay mo lagi na exercise, no? Kapoy ba po na musikal lingkod. Itong lawas man gud kinahanglan ni siyang kuan gamiton para nga mugawas ang atong endogenous opiates na ako na mo din na endogenous opiates, no, nga naa sa atong lawas ma-activated ni siya if we do exercise. Malugi ko mo sa mag-exercise, sakto-sakto lang, ayaw lang sa extraneous kayo nga mukulaps na ka. Okay, ikaw pa ito katapos sa pungunta na, dunay higayon nga malupog ko pero kung ipahuway lang nako kadiyot, maulian naman sa dayon siya ining taon-taon. Posible ka nga iron deficiency? Well, posible. No, not only iron deficiency, but also other vitamins and minerals sa imong lawas. Kaliwat ko nun nila, unsa mga angay likayan, likaye ang mga high sugar and high calorie nga mga pagkaon. Kaya ba, simpong taas ang imong blood sugar, kinahanglan balikayan nimo ang mga fatty, salty foods, maintain good blood pressure o kining mga rich in vitamins ng mga green leafy vegetables and fruits, no? Vitamin C, B complex, vitamin D, magpainit po ka kay kanang init sa adlaw na sa vitamin D nga essential po sa normal functioning sa atong lawas, no? Kining mga vitamins makuha mo guni sa atong pagkaon, so not necessarily nga palit yun tas butika kay mahal-mahal po ning uban, no? So kung katong na budget, you can take the ready-made na nga mga vitamins. Alright, so inaot nakasabot ka sa akong gi-explicar ni mo, Jinjin, nung ganito sa libuan millions nga naminaw sa itong problema or rather programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan nga may mutambag sa mga legal problem. Hasta la vista, until the next time, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Monison White Tatakareman. Dagang salamat o maayo.